Naningon ang 1 Samuel chapter 2 verse 3. Talk no more so exceeding proudly. Let not arrogant come out of your mouth, for the Lord is a God of knowledge, and by Him action are wit. Tanawa. Sa Ginoo kanang kabugat. Usa may wit matter. Sa Ginoo is kanang ihukom nimo ning di gusto sa Ginoo. Mo bitaw na ang unang nag-violate ining mga pulong sa Ginoo sa ilaha ang mga propeta. Nga naman wa nila distinguish what is right and wrong. What is holy or unholy. Mo bitaw na iyang gingon dinhi. Ang Ginoo is the God of knowledge. Ang action mo na ang iyang gitimbang. Ang gitanaw niya. Mo bitaw to na naitabo sa panahon ni Nebuchadnezzar. Nga din ang nagsunod niya si Darius, King Darius, sa santang siya nag-silibrar niya kay si King Darius na minaw kang Daniel, gituman man niya tanan mga sugo ni Daniel, pero niabot ang panahon, nagsilibrar sila, sige sila katawa, wala na natuman niya ang sugo. Dito na, sulat sa bumbong, matod pa sa Daniel, chapter 5 verse 24, gisulatan siya dito, naibong siya, pagtanaw nilang nga naman nagsulat sa putina ba? Many ticket of skin. Ang meaning ato, gi-interpret ni Daniel, gitunga na ang tinimbang ka, ngunit kulang. So, gidivide niya ang imuhang kingdom, ang bot pasabot, mo itong panahon nga napildi sila sa Persia. Kanang Persia, si King Cyrus nga mo to'y nagsulti nga din gipagawas niya ang tanan mga Hudiyo dito sa Egypto nga matod pa ni Isra kay si Isra man ang paring nila at una nga matod pa niya ang Ginoo naghatag little space of grace and little revival and extension of mercy mo na giingon ni Isra mo to'y panahon nga niguwa sa kay nga naman ang panahon sa King Nebuchadnezzar nga naghari sila within 70 na putol. Tungod ato ang gibuhat ni Darius unya gisulat sa Ginoo ni gi-interpret ni Daniel. Kanang sulat giingon niya tinimbang kang ngunit kulang. So ang imong kingdom ma-divide mo ni meaning. Kay ngano man ang Ginoo magtimbang man gyud sa tuwa timbangon niya ba? Ha? Kanang unsay imuhang nasa kasing-kasing mobita na ang Proverbs chapter 16 verse 1 ang tuingon ni Solomon ha. The preparation of the heart in man, ang pagpangandam sa kasing-kasing sa tao, and the answer of the tongue, o ang tubag sa imong dila is from the Lord, gikan na sa Ginoo. Or dapat ba or ang Ginoo gyud bisag mali na ang Ginoo naging kay ngano man wa katabangi sa Ginoo mo nang imong answer is mali. Sa verse 2, all the ways of a man are clean in his own eyes, but the Lord with the spirit gitimbang niya ang imong pagbati. Pare anak karon gitimbang niya kung unsa gyud imong pagbati nga niya ni diri. Say number 1 imong gibati diri. Sa imong pag-ani diri unsa man? Nganong karuman ka adlaw ni ani diri? Because kani ang gibuhat sa Ginoo nga adlaw, di ba? Iyan ni sa adlaw sa Ginoo, iyan ni sa Ginoo, mo bitaw ng anhigod dinhi kay ngano man adlaw man ni sa Ginoo. Nangalagad ka sa Ginoo, nya di ka mo ila sa iya, nagtugan nya di ka mo tuwa ng adlaw nagyatag sa Ginoo. Nagingon naman siya daan, unong kadlaw inyo ay kapito ako. Sumuna ang usa ka butang nga ang imong espiritu nganong ni ani ka diri because this is the day that the Lord has made. Mo ba na inyong pagbati? Gitimbang ra ba sa Ginoo to kasing-kasing? Ang pagpangandam sa imong kasing-kasing ug ang tubag sa imong mga dila. Although ang tanan nimong mga dalan para sa imong mata maayo, pero ang Ginoo nagtimbang sa imong pagbati. Maayo man imong pag-ani dinhi ba? Pero ang imong pag-ani diri gitimbang sa Ginoo kung ang imong pagyong espiritu gibati ba? Ang sa pagbati nga or Holy Spirit ba na kanang Spirit is pagbati na ha ang imo ang gibuhat sa imong lawas
para ng panarbaho, kanang mga sports, kanang mga gikutuan nimo. That is a natural spirit. Siyempre mo ginato ang natural. Sabi na kung wala na Domingo, mag-sports man talito. Pero gusto sa Ginoo, maborn again ta nga hindi na ta magbuhat kaayo ana nga. Kung magbuhat man ta, exercise na kaningo man pud si Pablo, bodily exercise is good, but be filled with the Holy Spirit is better. Kanang puno ka sa Espiritu, malabig yung maayo. Muna nga din, ang Ginoo nagtimbang sa atong pagbati, kung sa gina atong gibati. Sa verse 3, nga pa din sa Proverbs, to do justice and judgment is more acceptable to the Lord than sacrifice. Ang pagbuhat o justisya o ang decision, kanang judgment, decision na kanang pulong is the law and the ordinance. Kaya mauman na ordinance, mo na iyang gingon, is acceptable to the Lord than sacrifice. Bisa pag nag-sacrifice ka rin, nagago ka din pero day wala ka nagtuman sa judgment sa Ginoo, nga ang judgment sa Ginoo, kung musulod ka diri sa balay, gate pa lang, magpasalamat na ka. Kung mabot ka sa court, mag-praise na ka. Maglabaw sa tanan, kung muani ka karong adlaw, gi-honor nimo ning adlaw, gi-glorify nimo ning balaya, o gidaig nimo ang pulong sa Ginoo, kaya ang pulong sa Ginoo maayo gyud, di ba? Di ba maayo ang pulong sa Ginoo? Nga mao na ang ato ang sundon o tuhuan, kay ilabi na kining mga gitawag og threatening sa atong kinabuhi, labi na kining gitawag og vaccine. Matod pa daghang daw nga matay ni ayaw mo kadlok natural lang na kinaagi tay Ginoo sa tinuod lang mga anak kita sa Ginoo, kay nagtuo ta sa Ginoo. Abi nimo, ang pag-anhi gyud ni Kristo ug mubalik si Kristo, ang una niya pag-anhi is to judge the world. Gi-judge niya ang kalibutan. Sila, mga tao niya, giukman nga kana imo, mga hypocrite mo, wa ninyo gisulti ang wither matter. Nga matod pa niya, the judgment, the mercy, and faith. Nga sa man ng mercy. Wala, isulti na ko ng yung mercy, kinanglan ang mercy, importante sa tuwa. Sige lang tagawit, mercy is pulling. Manya, wata kabalong sa mercy. Saan man ang mercy? Wala yung gingon din sa Jude. Ang Jude chapter, verse, okay, what man chapter, 1 raman verse 9, verse 14. 15 ato lang ni basahon ng 14 kay nga naman gisgutan man gud diri si Enoch. Kani si Enoch is matod pa niya, and Enoch also the seventh from Adam, ikapito ni gikan kang Adam, prophesy of this, nagpropesya siya ni ini, seeing siya nagingon, behold the Lord cometh with 10,000 of his saints. Tanawa ninyo ang Ginoo moabot uban ang napulo ka libo ka mga balaan mo. Mo na nang gingon pag-rapture ka ng Ginoo si Jesus Christ, 10,000. Para pagunsa, kaning gisulti sa Jude, mo ni ang gitawag og rapture kaning mo ning rapture sa Thessalonians, nga muna og gyud mismo ang Ginoo si Jesus Christ ubad sa mga 1,000 o 10,000 saints. Sa verse 15, to execute judgments upon all, and to convince all that are ungodly among them of all their ungodly deeds which they have ungodly committed, and of all their hard speech which ungodly sinners have spoken against him. Pagbalik daw kuno ni Kristo, maghukom na siya, nga diin iya gyon i-execute nga tanang tao makonvince nga sila daw kuno mga dili Diyos nun. Diyan na nato may bawo karon di ta kita bisan kamo di ko kay balo, di pagpudgo kay balo nga kamo luwason ba iyabang mo sa Ginoo. Pagbalik ni Jesus Christ diyan na i-execute na nga gyud niya nga din ipakita gyud niya ang hukom niya nga diin makonvince gyud ta nga dili deta iya sa Ginoo kanang mga tao nga karon
wala nagsimba sa Ginoo, makonvince na sila, mali na itong pagsimba, no? Muna, nagsulti ko daan ninyo. Naaran ninyo, kung di mo mutuwin basta ang ko, nagsulti na ko sa tinuod, nga maugin na may tabog na to. Diyan na mo ma-convince nga kamo magkamali o mali ang inyong gibuhat sa nakadungog na mo, mali inyong gibuhat pagbalik na ni Kristo. Kaya ang iyang rapturon katurmang iya. Nga matod pa niya, kanang gi-commit nga ungodly na commit na to nga dili Diyos nun ba? Anang ungodly, although nagsimba ta sa Ginoo, pero ungodly, dili Diyos nun ba? Dili serious. And of all the hard speech, labi na kanang mga kahit nilang mga pagsulti, which ungodly sinners have spoken against him. Nga sama sa mga makasasala nga nagsulti o batok kaniya. Anong nagingon na, di tinuod ang Ginoo, akwan ng Ginoo, akwan ng... dito, mahibaw ka na ninyo. Kaya mubalik yun siya. Mismo si Enoch, ang ikapito kang Adan. Mo nang gingon, nagprophecy nga moabot yun ang Ginoo. Uban sa 10,000 ka mga balaan, iya lang i-execute ang judgment upon all. And to convince all that are ungodly, iyang ipakonvince yun ang tanan gayud ungodly. Munang kinanglan dili ta maapil ini. Munang paningkamutan nato ng giingon ni Apostol Pablo nga ang Ginoo nga si Jesus Christ mag-put into order nga din ang kaaway butang na sa iyang mga tihil aron ang tao daw di na madlok. Why we stand in Job every hour daw kuno. So dili na tamo tindugan na kung kita ilisa na kini atong lawas mahimong spiritual body, celestial body, incorruptible body, immortal body. Pag nakabo muna gingon ni Apostol Pablo nga diin mao na ang victory nga ang stink of death nawala na. Mawala na ang kusog sa kamatayon kay ngano man. Ilisa naman itong lawas. Unya sa pag-ilis kung namatay na ka. O bito nang akong giingon kanato nga diin kinahanglan mag born again jud ta. Anong mausab ta ba sa spiritual ba? Anang spiritual dili na mabati og emosyonal. Dili na ka maimot kung naay masuko dia, dili na ka masuko kung naay naunsa dia na disgrasya mo kan dili na ka bation. Para anang guna-una ka nga din may numduman nimo to imong loved ones, ang imong sa patungan ang mamatay, muhilap gid ka, makakita ka picture. Emosyonal man na. Nya kung ikaw Kristiyano, spiritual na ka. Mutuo na ka nga kitang tanan iya sa Ginoo. Kung kita mag-spiritual nya di na ta mabati kanang dili iya sa Ginoo kanang tawanon dili na iya sa Ginoo, gikondem ng tawanon. Munang giingon sa Romans chapter 8, there is no condemnation who walk not after the flesh, but after the spirit. Ang wala na condemnation kato lamang naglakaw. Subay sa espiritu, subay sa pulong sa Ginoo. Pero kung ikaw naglakaw, subay sa unod, there is condemnation. Unya karon, nagsilibrar pa ka sa imong natawhan, sa imong mga kinaiya. Di manggani pa inumduman ang imong mga pangagi, ang imong nangagi. Kalimti na ang imong nangagi, ang daan imong pagkatao, kalimti na kay ngano man. You are a new creation. Gi-create naman ka sa Ginoo, dili pinagis pulong sa Ginoo. So ayan na pagsilibrar. Mo man ang isa ka din butang na din wala gisulti ba? Ang mga judgment sa Ginoo nga ikaw na tao nakapag-usab. Kanang gingon niya, except a man be born again, he cannot enter the kingdom of God. O sa may mong buhaton kung gusto ka musulod, dili ka lagi kasulod. Kung gusto ka musulod, dili ka kasulod kung di ka matao pag-usab. Ang natao sa unod-unod, ang natao sa espiritu man. Muna, sa matong buhaton, magpagkatao ta sa espiritu. Sa matong buhaton, although dili ta hingpit, dili ta kakaya, munang mangayo ta kanunay sa Ginoo o mercy. Hangyo ang Ginoo kanunay. Matag adlaw, matag tagna, matag oras, ngano hangyo man nato siya. Ang tao mo ilapasan nga matay. Kung doon na kay amahan namatay ito, mingon pa yun ang tao. Happy Father's Day. Okay na ito, Happy Father's Day. Day pa yun. Happy Father's Day. Daghang kayo nang dito sa mga memorial, di ba? Mga anak, tuwa siguro dito. Kaya kahit patumal ko pala. Tuwa daw sa iyong papa. Pansiya, sa kaya gisulti dito, picturean niya, di mo makita. Gikalot niya, di
Bawal man. Iyan ang gisultihan, di ba? Nagtuo siya makadungog. Nagtuo ba mo makadungog ang patay? Pero di mo mutuo nga ang Ginoo nakadungog. Nga buhi man siya. O bitan mo ingon ko ninyo, tanan ninyong gisulti karon, isulti ninyo ang Ginoo na minaw. Because ang Bible tulo lang kabutang ako na ibawaan diri na basahan bisag gipangita pa nako nga ang Ginoo is true. Ikaduha, God is real. Ikatulo, God is a living God. Tulo rin na akong gingon, wala na ilang gingon. So pa may mong gipangita. Mutuo ba ka nga ang Ginoo is tinuod? O dili lang kay tinuod. God is real. Real siya ba? Na siya, although invisible lang ang Ginoo, di ba? Invisible siya, di lang makita. Pero, huwag ito na naigingon niya, God is omnipotent, omniscient, omnipresent. Ginabantayan yung ka. So, Ginoo, naay manulunda nga giingon na ni David sa 91 verse 11. Chapter 91 verse 11, doon ay gisugo sa Ginoo nga ang manulunda gitagaan o teacher sa imuha. Ikaw nang bahala ng mga tao, Diyos panagkana ikaw. Amot Gabriel man ang mga gipansugo sa Ginoo. Gabriel ang nagpakita kang Maria, tanan mga propeta doon na nagpakita si Gabriel. Kay si Michael nagpaatang na dito sa pultahan. Siguro si Sirapin ug si Gerubim mo nang nagbantay sa atong pagsimba. Nga kanang dawaton niya sa Ginoo nga atong pagsimba mo nang gisulti na kung pulo sa inyo. Musulti man gadi dito sa lubnganan. Ngano buhi baday na, kadungog baday na. Unya nga di man mo sumbong sa Ginoo, mulakaw mo, musulti mo. Unya kana hinuong gipanulti ninyo nga daotan una-una sa isang katao, pangalikas, mga butang inyo hinuong gisulti wa ba mo kabaw ingon sa Kulos sa Ecclesiastes chapter 12 verse 14. Gina-record na sa Ginoo, mo bitaw nang naibasihanan ng Ginoo ingon sa Revelation, hukman ta sa basahon sa kinabuhi. Sa basahon sa binuhatan. Ang isa, duha man to ka libro is basahon sa kinabuhi. Kung di makaplagan imong ngalan sa basahon sa kinabuhi, impierno ka. Pero kung ang imong ngalan mabasahan sa basahon sa binuhatan, labaw pa kang impierno. Kaya naaman ka dito sa work. Ang work, ang gisulat sa Ginoo, kadto lang mga mali nimo. Nganong gisuat niya diyo, nganong ipabasa man to sa imo, ipasulti sa imo, kay ngano man. Wato irisa sa Ginoo, pero kung ikaw magbago, ingon pa si Ezekiel, kung ang dautan nga tao magbago siya, kalimtan to niya mga buhat niyang dautan. Pero katong mga bago na sa Ginoo niya magbuhat og dautan, kalimtan to ang mga buhat niya nga maayo, kay wa may work of good. Book of work of good, kundi work of one naman. Kanang imo ang mga binuhatan mo nandito gi panumduman. Kaya dito sa basahon sa kinabuhi, ingon nga ikaw na daot sa Ginoo, apil ka sa living, ingon pa niya dito sa Ecclesiastes, ni apil man gud sa mga buhi, kinsa man ang mga buhi, kana mga tao sa Ginoo, mga buhi man na. Kay ngano man nabangaw man na, kay nabangaw man si Kristo, mga buhi ang tawag nimo. Mo nang gingon sa Revelation. Pagmata, kanang pagtukaw, kay ngano man, kay hapit na mamatay kining panahon kay wa ko nakita nga din ang imong binuhatan na perfect. Gila ka nga buhi pero patay day ka tubangan sa Dios. Daghay mga tao tan-aw nato nakita mga iya sa Ginoo pero pagabot sa panahon patay day ta. Ngano man? Patay ang lawas kung walay espiritu. Patay ang pagtuo kung walay binuhatan. Ano yung ni Santiago, mo bitaw na, usaw man na ito pagtuo, kung walay madungga na ito, mo bitaw na nga diin, kung ani mo diri, makadungog mo kakanunay, mo nang gingon, kung tuho anak ninyo, sigurado gayon ka mo, makaabot yun sa tuwing anay yung gingon. Ang iyang gitimbang ang mga binuhatan nato. Mo bitaw na nga ang tao, nganong di man mahadlok sa Ginoo, kabaw ba mo sa nang kadlok sa Ginoo? Di mo mahadlog nga kanang mercy o ang faith, wala na to. Sabi ni mo, ingon pa ang Ginoo kang Moses, Moses, I have mercy on whom I have. I will harden of whom I will harden. Paghahiyon ako to, kung gusto na kong paghahiyon.
Mo na si Pero gipaday ang kasing-kasing nga una mahitabo ang napulo katunglo aron sila ang mga tao sa Ginoo makailang nga ang Ginoo mo'y nagbuot sa kalibutan. Mabita ng ang Daniel chapter 4 man siguro to ang aking tanan mga panggobyerno dili ang Ginoo nagbuotan na. Kung sa gobyerno ni President Duterte, ang Ginoo nagbuotan na gingunana ta, di ba? Nagkuhan siya o ganang enhance. Kasi tawag na, ECQ. Quarantine. Ang Ginoo nagbuotan na, aron kita, makatukaw ta ba, makinundon na ta, nga diin, warning na ni sa Ginoo, ang hapit ang ubalik ang Ginoo. Mabita na ang tao, dili madlok sa Ginoo because of the whole matter, wa silang kabalo. Unya ka ng faith, nagtuo ba mo nga inyong pagtuo? Na mabita na niingon si Apostol Pablo, examine yourself whether you are in the faith. Sa diyan nga moabot na ang pagsulay, diyan hani mo mahibawan nga you are pakyas pagtuo kay ngano man nay pagsulay man luod man kadayon. Nay pagsulay di naman kamuan ni sa Ginoo pakyas. Diyan ni mo mahibawan kun do na lagyo kay pagsulay. Mo na kanatong pagtuo ngano man ang written matter is usa po ng wait. O kanang faith because kinsa may author sa atong pagtuo? Kabalo ba mo? The author and the finisher of our faith. Munang niyon siya, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Tanawa to si Jesus kasi ang author. Basig di tatagaan ng faith. Basig gitapos niya itong faith. Once nga ang tao tapuso ng faith, di na siya mo tuo. Maipit na. Panahon sa kalisdanan. Magkaroon na asa mo kumuha sa mga kumbuhaton. Maabot ang panahon kanang giingon ni Amos, there will be a famine in the land. Not famine of food and drink or meat, but famine of the hearing of the word of God. Magkaroon ng mga tao kay wanay muwali. Ako, muna magyukuwali. Karong ganaan pa kumuwali, yamot ang Ginoo siguro yung muwali na ako. Nagbuot na kumuwali, kay wa pa man ta na hingpit. Mabitaw ng wak pamantan na busog, wak pamantan natagbaw pag inom. Natagbaw na mo? O pwede na mo mangundang, basig mumalik mo, mangita pa sa kulang nga gasig diay, naapade atong sugaton ng pagsulay, niya wata kabaw. Para na ron, gisugat na nato ng pandemya karon. So may itong buhaton ng pandemya, mo na gingon sa Ginoo, ayaw mo kadlo ka na. Kay bisan na makainom ka, ug deadly, mga poison, deadly poison, dili ka o di ka ma-heart ana. So nang Mark chapter 16 na, dumdumi na ninyong Mark 16, kung na yung mga tanong sa buhaton na, sa yung mga silingan sa inyong buhaton, ay mo kadlok iya mo sa Ginoo. Sabi nimo pag naay sa kadlaw nga nagmotor ko adto ko dito kay amigo man ako ng mga sabadista diha. Mga dagkong tao sa sabadista, mga friend diha. Diskut sila lagi about tanang mga vaccine, sound vaccine. So lang Ginoo ang madlok mo namatay Ginoo. Ayaw kadlok na. Dili na makaunsa nato. Anak ko sila. Tandok sila, amen po sila. Mato nilakaw ko dayo. Okay? Ikaw basig disturbo ko sa inyong meeting ato na tanan ko. O bitaw nang kamo ayaw gyud mo kadlok ka nang mupatay sa inyong lawas, di ba? Labi na nga kita nga iya sa Ginoo dili ni tagaan sa Ginoo ug balatian kung kita mahimong takos dili. Kay ngano nga gusto man gud sa Ginoo tagaan tag kusog aron makahimaya ta sa Ginoo. Usaw man nato paghigugma sa Ginoo sa tibok natong kusog kundi tagaan kusog sa Ginoo. Nya kung gusto mo kusog unsa may atong buhaton mo nang nagtudlo ni Himaya, the joy of the Lord is our strength. Mo na kumuan ita dinhi lipayon natong Ginoo sa unsang paglipay nato sa Ginoo. Ang Hebrews chapter 1 verse 11, verse 6. It is impossible to please God without faith. Nga naman, ang kanagang muduol daw sa Ginoo, kinahanglan doon ay pagtuo. Muna, doon na ba mo'y pagtuo? Muna yung gingon. Ganong ang tao di madlok.
because wa siya kabaw sa matter. Wa siya kabalo nga din si Jesus Christ tan-aw na to. Mo nang ingon dito sa kasulatan amot asa na dapita. Memorize pa mga looking unto Jesus, the author and the finisher of your faith. Nganong giingon ana na siya basi di ay tapos na ang imong pagtuo mao na hinungdan dili na kamutuo. The author ang magbutang sa pagtuo mo nang giingon dito the blessedness ingon pa ni David daw ingon pa ni Pablo ang blessedness nagingon ni David. Blessed is the man that God impute not sin, impute not kanang transgression, kanang wala nagbutang sa ato agsala, wala nagbutang sa ato kalapasan o bulahan. And blessed is the man that God impute faith and righteousness. Na hinumduman ako na pero nakalimot lang ko ha. Chapter and verse basta mo na akong gingon sa inyo ha. Mo nang gingon nga bulan ang tao nga ang pagtuo gibutang sa imuha. Nya kung na kay pagtuo kanang muyong kanito ka nga si Jesus Christ, di ba nagluwas na to? Oh, so kung kita giluwas ni Kristo, ini man manduol ta niya. Come after me, ingon ni Jesus Christ, umuduol mo nako kay giluwas ta mo. Manang gingon niya, deny yourself and take up his cross and follow me. Hindi mo follow kita niya. So, kung saan ito pag-follow, mutuo ta niya, musalig ta, mutrust ta niya. Manang ayaw mo kahadlok. Bawita na nga din, atong pangayoon, kanang pagtuo, nga dagang magbiklase pagtuo, yung gingon din niya, basig na mo di, ay ini pagtuwan ni. Ang Israel, wala kakita ang Ginoo mga dagkong pagtuo dito, wala siya kakita. Mga faithless sila. Wabita na ang 12 disciples nag-ingon, sa diya nga nakita niya nga si Jesus Christ nagingilin og mga gitawag og daotang espiritu sa iyang gingon sa mga Hudiyo. Giunsa na nimo pagbuhat magtutudlo. Ingon pa ang 12 disciples. Ningon siya nga mahimo na na ninyo kung kamo magpuasa o mag-ampo. Kanang puasa mo ng pagsimba, dili na yung puasa nga wata. Kanang angbot pasabot, dili na literal nga di nag-abstain ka og pagkaon sa karne, pagkaon sa mga pagkaon, kundi nag-abstain ta sa butang dis kalibutan, nangaon ta sa spiritual. Mo nang giingon niya puasa, abstain ba? Mo na akong nabasahan dito sa meaning anang puasa, dili nang pagpuasa. Mawa, nagbiya ta. Karon nagbiya ta spiritually, wala ta nangaon og material kundi spiritual. Pulong kay man shall not live by bread alone. Muna, niingon ang 12 disciples kay gusto po nila nga paghingili nila sa mga kaaway o sa espiritu sa dautan, mutuo po nila. Mo nang iyang giingon nya matod pa dayon sa mga 12 disciples ninyo siya, Lord, increase our faith. Patubuan mo pagtuo. Pangayo mo nga mutubo inyong pagtuo. Yung sa man nga mutubo inyong pagtuo, faith kamit, ingon man daan ni Pablo. O sige, gusto mo mo-increase niyo pagtuo. Faith cometh by hearing. So therefore, maminaw yun ta. Kanya, sa pagpaminaw, kung why magwali. So ang magwali, laba pa atong tuhan nga kana siya pinadala. Kung kanang hindi padala blind, tuhoy na. Kaya ikaw blind po ka. Gituklod man ka sa Ginoo dito sa blind. Kaya dito man ka sa blind mo to, dito sa mga nagsulti nga mga magwawali nga diin tinuod nagwali di makamuto at tumagyug ka o di gito ipon na kay nga naman kung blind na siya blind ka mo bitan nang ako nagkamyo sa Ginoo nga i-open niya ang ako ang eyes of understanding mo nang nakasabot ko ini wala kung mahimo ang tutagabi magwali sugot mo gutom apoy lahay, anak, kasugod. Pero sa tinuod lang, iyan na sa Ginoo. Pero dili man, ingon ang Ginoo, ingon na nakasabot man siya sa tuwa. Ang importante lang, nga doon na kita mapaminawan. Doon na kita, kaya ang pinaka-importante nga ni Anita di is hearing. Di ba? Maminaw ta, mo na hinungdan ang tao di mahadlok. Kaya wa makadungog. Nagwali, wa man po naminaw. Mo na iyang gingon din niya. That is why man, they did not fear God, because
there is no judgment. Wala man may paghukom. Okay man lang. Wala. Mo bitaw na Ecclesiastes chapter 12 verse 13 ha. Let us hear. Paminawa yun ninyo ha. The conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandment for all. For this is the whole duty of man. Una, ang ato ang duty yun is to fear God. O bitaw, nungdan ang tao di simba kingan mo. Wakay kadlok sa Ginoo. Unang sultihan ta mo, kining adlaw ni ang Ginoo nagpanalangin. Kining adlaw ni para ni sa mga tao sa Ginoo. Nga matod pa sa sinugdanan ingon ni Moses, giingnan si Moses sa Ginoo. Moses pagtukod og simbahan or balay nako. Unya sa adlaw nga ipagpahulay adto mo dito. Og ang dili mo adto dito, unsay giingon sa Ginoo? Mabutang sa kamatayon, mabutang ng Ginoo. Be put to death. Madelikado ba? Basig madutlan siya og ng bakuna or madaot tinod siya sa bakuna or kanang gitawag virus. Delikado. Mao na gingon niya dito atong una. Mao na gingon ni Jesus Christ kung dili mo mutuo sa sulat ni Moses, kung sao man ninyo pagtuo nako be? Nga si Moses nagsulat man ako, ang mutuo kang Moses, ang gisulti sa Ginoo kang Moses, mao gini number 1 sa diha gipatukod sila og balay or simbahan. Napuy-an sa Ginoo, dunay balaod, ang dili mo adto mabutang sa kamatayon. Mo bitaw na kaning balay, kining adlaw sa Ginoo, balay sa Ginoo. Kining balay sa Ginoo, mo ni atong refuge, the house of refuge ba? Mo ning balay sa tabang sa Ginoo nato. So pagtabang sa Ginoo, wa kaniya ni sa balay. Sa pagtabang sa Ginoo nga diin, wa man kaniya ato sa adlaw sa Ginoo. Sabat di mid kurban not man for the Sabat. Mo nagbot pasabot niya. Mo bitaw na nga diin, nganong ang tao di mahadlok. Which is the conclusion of the whole matter, kanang matter nga diin, kanang kabugat ba? Wala sila mahadlok kay ngano man. Wala man gikuman, wa man gisugo ang judgment, ang mercy, ang faith. Nga matod pa niya, for this is the whole duty of man. Mao gina imong duty. Mo ninong dan atong unang panahon ningon pa ni Moses. Giingon sa Ginoo kang Moses nga gipawali ngadto sa Israel sa Deuteronomy chapter 10 verse 12. And now Israel, what that the Lord thy God require of thee, but to fear the Lord thy God, to walk in all His ways, and to love Him, and to serve the Lord thy God with all your heart and with all thy soul. Nabay worship diri wala. Serve. Once ka mag-serve ka sa Ginoo, what is the meaning of serve? The ordinance is to offer the sacrifice before you bow down. Mo na itong kanang ordinance is service. Kung saan ang service, nga nag-offer tag-sacrifice, nag-sacrifice ta, because kita mo ay giluwas sa Ginoo. Kanang sacrifice, ang meaning na pasalamat. Mo nang ang lawas nato i-present kanang holy, acceptable, which is your reasonable service. Ang atong service, dili lang kay worship, nga mag-awit ta sa simbahan, magdaig ta sa simbahan, kundi mag-offer ta sa atong kagalingon, acceptable to God. That is our reason. Kay nga naman, gisilibran na to, ang ato ang giluwas ta sa Ginoo. Di ba? Sila, giluwas man sila. Mo bitaw na ningon si Moses o pag sacrifice mo karnero nya kanang dugo na ikuan kay ngano man muaging kamatayon dili mo sudlan. O di giluwas. Gilabyan lang kita, gilabyan ta sa kamatayon. Luwason ta sa Ginoo kay ngano man ang dugo ni Kristo nga giula, gisimbolo nato karon mo na ang pagsimba o kanang gitawag og kanang pag-alagad. Anang ato ang sacrifice sa Ginoo, mo na ang ato ang tuyo dili. Wala ta ingon nga nagsimba. Although simba ang tawag ana, ang simba gyud is honor, glorify, and praise. Mo nagingon ni David sa 95 man siguro to, Psalms 95. Manuod ta diya sa Ginoo sa pagsimba, diya sa pagtahod, paghimaya o pagdaig sa iyang katahom, sa iyang pagkabalaan. Mo na iyang gingon dinhi. Nga matod pa niya, ang requirement is
to fear. Una gid ang requirement pagkahadlok. Once mangalagad mo sa Ginoo, di gani mo mahadlok, useless ang tanan. So, sa pagi mahadlok ta sa Ginoo, unsa lagi ngano man the matter, the witter matter, aron mahadlok ta sa Ginoo, dinumduman nato ang mercy ug ang faith. Di mo mahadlok nga iyo ang faith gitapo sa Ginoo. O bitaw na siya ang author. Wala mga tao di mo ani ngano man wala na pagtuo. Di na sila mutuo nga kining adlaw gibuhat sa Ginoo. Mutuo ba mo ana? Nga pito ka adlaw inyo pagka unong kadlaw inyo pag ikapito. Ako ingon pa sa Ginoo. Nya mingon mo nagtuo mo sa Ginoo nya. Wala mo nagbuhat sa iyang sugo. Mo bitan na ninyo if you abide in me, my word abide in you. Wala mo nag-abide sa word. Nya you shall ask what to will, it shall be done ba na? Dili oy. Bisa pag nagpabilin mo sa Ginoo, mga Israelite nagpabilin sa Ginoo. Pero ang pulong sa Ginoo, wa nagpabilin sa ila. Kung mangayo sila, proteksyonan ba sila sa Ginoo? Mo bitan na ang prophecy nga ang Israel mabungkag na. Pero ang yuta dili na maangkon sa mga dautan. Amot kung kinsay magharian na siguro ganang mga tao sa palimunan ng province. Para ato adiri kini Davao himo province sa China. May mo na ng province. Nakaw na yang gingon dito nga di ang Ginoo maghari dito dalon ta dito. Bisag naghari ang dautan na kita maghari punta dito ubang kang Kristo Jesus. Dito mga unsa hangtod sa usa ka libo ka tuig dito ta magpuyo mo bitaw ng gadiron daw sa mga manulunda kanang four corners of the wind na matod pa niya ang dalun ta is not kanang meaning sa rapture nga nang gingon is not na sa Bible caught up na anong caught up man taging ano man gilisan naman sa Ginoo ang atuan lawas gipot to order naman dili man ngong pagtwinkling panay na ilisan ka na rapture ka dayon. Mubalik pa si Kristo. Ni ato mga iya sa Ginoo, kato mga iya sa Ginoo gipag-ilisan na gyud to kay mo man gitudlo ni Apostol Pablo ingon pa niya sa 1 Corinthians chapter 5. We are waiting the kanang temple from heaven, kanang temple nga din nga kini ato ang immortal o mortal kining mortal nato ma swallowed by life. Ano gingon niya dito sa 1 Peter asikan 1 Corinthians chapter 5 basana mo man atong groaning mo na atong paghangyo sa Ginoo nga unta kita maapil pag-ilis aron dili mata mahadlok ning great tribulation kay naisulat na dili na pwede nga dili mo labay ang tao dili lang ka makaagyan na kung patay na ka pero kung buhi ka moagi gyud ka kay kini pulo sa Ginoo wala gyud lagtawan heaven and earth shall pass away but my word never pass away. May tabo gyud nato. Mo bitaw na nga din ang importante mahadlok ta sa Ginoo. Mao nang requirements is fear not only the conclusion kundi that is requirement sa Ginoo. Usaw na to pagtuman sa napulo ka sugo kung wala tay requirement. Usaw nga na to pagbuhat sa requirement kung wala ordinance. So buhaton natong ordinansa ang din requirement aron matuman nato ang napulo ka sugo kay way magkatuman sa napulo ka sugo. Di na bitaw to nato tong tawo akong amigo ba. Nga di nagsubay lang yun sila sa napulo ka sugo. Ako giingon nga nung napulo naman ka sugo ang inyong gikuan. Wa day mo nagtan-aw sa requirement. Kung saan day pagtuman sa napulo ka sugo kundi nato matuman ang requirements. Sige lang tagtuman sa napulo ka sugo which is dili day acceptable kay ngano man. Wala man ta nagtuman sa requirements. Niingon man siya, unsa day requirement? Awa na ko ito gani oy, ngan tuganan man ako. Wa man nagapon di siya mutuo, kay lahi man siya uguan, luan. Ay pawan ako tingon, nakaingon ako sa una pag-search mo kini. O bitaw na nga ang tinuod jud. Dulo ka klaseng gingon sa Ginoo na pagtuman sa commandment is to follow the requirements and do the ordinance of God. Muna ang kahadlok is the requirements of God before you walk in all His way. Kahadlok po and to love Him. Una ka may gugma niya, kahadlok po and to walk all and to serve Him, the Lord, thy God. Kahadlok po and to serve with all your heart and with all your soul. Kahadlok po. Saan mo pagigugma sa Ginoo, tibok mong kalagwa kay kahadlok. Una, ang kahadlok importante because the whole matter is to fear God.
The conclusion yun na nga ang tao. Maubita na ang magwawali. Kung magwali siya, kinahanglan ang tao mahadlok. Kung saan man naroon ang tao mahadlok sa Ginoo, judge, i-desisyon, hukmi sila, rebuke. Maubita na ang scripture is given by reproof, instruction, and correction. Maubita na, ni-correct yun ko, ni-reproof yun ko. Dili lang kayo, magwaliwali lang ko diri sa may mo man natabo sa Israelites. Nagwaliwali lang. Nagisgot nagpulong sa Ginoo, nagdala lag Bible, na mga tao sigwa nagsimba, nagdala-dala lag Bible. What do you think sa Ginoo? Dala-dalahan lang, o bitaw na nga ang Ginoo dili maluoy. Ang Psalm 33 verse 8, till all the earth fear the Lord, let all the inhabitant of the world stand in awe of Him. Hantod gayud ang kalibutan mahadlok diya sa Ginoo, og ang tanan pumuluyo sa kalibutan kinahanglan magbarog in awe of Him. Kung saan na yung awe? Manguwi. O A-W-A. O. In O God. What is O? Gibasa po na ko ng O sa dictionary. What's the meaning? O. O. Sige, basta O ni akong gibuot. Kay mo may yang gingon diri sa one. Stand in O. Him. Mubarog ta sa atubangan niya nga O, Lord, ano ba? Kanang O. Ano sa meaning sa O? Fear. Sa dictionary. Sa dictionary, yun siya, feelings of deep wonder and respect. Kanang mahibulong bago. Awesome God. May kanta itong awesome God. Ang sagan ito. Our God is an awesome God. Yung wakabalo sila sa awesome God. Sige, lagkanta. Pag guman dito sa kwan, mamakak, maglibak, mag-away. Ang ilang giingon nga, Lord God is, purag ka nang sa baba lang, gaya tama itong giingon dyan ni Jesus Christ, these people drew near to me with their little mouth, but they are far from me. Kaya nga naman, was nakabulok sa pulo nga, O, fear and respect. Kahadlok sa Ginoo, respetuhin yun ang Ginoo. Muna yung meaning sa O. Awe, makuha na awe, magkanumdum maguguntong muana ba? Awe, dani. Mo nagiingon ni David sa Psalms 128 verse 1, blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in His ways. Matthew chapter 10 verse 28, and fear not them which kill the body, but are not able to kill the soul, but rather fear Him which is able to destroy both soul and body in hell. Ayan na mo kadlo ka na mo patay sa inyong lawas. Ang kuyaw yun diya ang mupatay sa lawas o kalag ngadto sa impierno. So therefore ka ng mga baksin diri ay nakadloki ang Ginoo ng bala na kadloki gyud ang Ginoo nga dili patyon niya atong lawas o kalag. Nga di tay tugod nga madutlan ta na kay ang iyang giingon ang promise niya sa Mark 16:17. The sign shall follow them that believe. Bisa pag unsa imo mapakan kag bitin, makainom kag di ka maunsa. Mark 16:17 dili to kang majilan. Mark 15:16 21 kasi kalimot mo ana. Inga pa niya, why should I fear? Nganong madlok man ta sa Ginoo? Nganong ikaw daw kuno? Di ka madlok sa Ginoo? Kaya ang Ginoo maka-destroy. Ingon pa ni Jesus ka, maka-destroy na sa imong kalag. Ug lawas nga to sa impierno. Sa Jeremiah, nag-ingon na siya daan sa 13 verse 14. And I will dash them one against another, even the fathers and the sons together, saith the Lord. I will not pity, nor spare, nor have mercy, but destroy them. Tanawa kinipulungan ni saad ni sa Ginoo prophecy ni mahitabo gini sa mga tao di mo ila sa Ginoo gusto mo yun yun niya ang tao
tanang dili mailisan nimong lawas o mangyunini ka, ako sila ibundat, I will dust them one against another sa matag usa kanila. Bisan pa ang amahan ug ang mga anak, silang duha together. Said the Lord, I will not pity, dili yung kumaluoy nila, nor spare, di yung kung magbaton o kanang kaluoy na gyud. Nor have mercy, bisan pag mercy, but destroy them, laglagon yun ako sila. Kaya nga naman, maabot yun ang panahon ng Ginoo. Vengeance, mabito na kailan mo sa Ginoo, unong kaklaseng karakter sa Ginoo, gipakita sa Ginoo dis kalibutan. Una is jealous God, a holy God, a loving God, a merciful God, a vengeance and a wrath. So asa man mo, mga lagad tao, di ta kalagad. Kay nga naman, siya jealous ug balaan. Mga lagad ta, pwede, mga lagad ta kay gugma og mercy siya. Mo nang magangyo ta sa iyong gugma ug kaluoy. Kundi ta mga lagad, mo nang giingon, panimalos ug kapungot na ang ihatag sa Ginoo. Mabita na ang Joel, Propeta Joel, si Propeta Joel, chapter 2, verse 17. Let the priest, the minister of the Lord, weep between the porch and the altar, and let them say, spare thy people. Mo na akong buhaton yun, wako'y lahig yung buhaton. Sige ko kampong kaluyan yun. Kaya tao mo sa Ginoo, ako di ko mo nga di mo tao sa Ginoo, kaya nakabaw naman yung pulong mo, nagipagsulti na ko ni, mo nang muani ko din eh. Nagkakya, wag ko sa Ginoo nga din, bisag gamay lang mi Lord. Kaluyin lang yun. Kaya kung di ta mga kaloy, nagtuo ka, moabot ang panahon, mabaliktad pa ni mga panahon. Mahapit talaga, ako na nituwa, so naana po tayo laing kwan. Sa 2 Peter chapter 2, verse 4 and 5, ingon pa niya, for if God is spare not the angels that sin, wala kaluyin yung angels that sin, nakasala, but cast them down to hell, kundili ila ang gihulog ngadto sa impierno, and deliver them into chains of darkness, ug gihatod sila dito sa gapos sa kangit-ngit, to be preserved to be reserved into judgment, aron gi-reserve niya sa hukom sa Ginoo. Sa verse 5, and spare not the old world, but save Noah, the 8th person, a preacher of righteousness, bringing in the flood upon the world of the ungodly. O mo na iyang gingon na. Wala ganyan kaluy ang daang kalibutan. Unsa pa karon kalibutan karon nga giprapisi namang yun, there will be a great revelation. Mo nang gingon di siya maluoy ini. Ibundak yun niya ang tao. Mao bitaw na nga din mga yugita og mercy sa Ginoo. Ingon pa niya diri sa Roma chapter 11. Verse 18 to 21. Ingon pa niya, boast not against thy branches, but if thou boast, thou bearest not the root, but the root thee. Matod pa niya, ayaw mo paghambog diya sa mga sanga. Kung ikaw manghambog, nga dili ikaw mo'y nagdala sa sanga, kundili ang gamot. Matod pa niya sa verse 19, thou wilt say then, the branches were broken off, that I might be grafted in. Ang pulong nagingon nga ang branches daw kuno giputol gani aron ikaw masumpay. Mo nang gingon sa 20, well, because of unbelief they were broken off, and thou standest by faith. Be not high-minded, but fear. Natot pa niya, for if God spare not the natural branches, take heed, lest He also spare not thee. Tanawa, kitang mga Gentiles sa mga Christian ba, dili tamang hambog, manikamod yun ta. Sila gani gipamutol nga sila giti unay, wara ba kita natapot dito sa sanga, kundili dito ta sa gamot. Nya kitsa man ang gamot si Jesus Christ, giputol gani sa Ginoo ang tiunay nga sanga. Unsa pagka nga kita kuno
Basig di daw ta kaluyan sa Ginoo. Matud pa niya, take heed that lest also spare not thee. Basig unya di ta kaluyan sa Ginoo, putlon puta. Mo nang wa tay laing gipaningkamutan nga di ta angay manghambog. So mo po itong panghambog. Ako wag gyud panghambog sa mga kauban ako mga pastor diri. Kumay mo gani ingnon ako sa ayaw lang mo gani dinhi kay siguro inyong pagtan-aw na mo diri kini amo ang kuan diri. Sabi niyo ang importante gud sa papangalagad sa Ginoo ang gathering. Fellowship at paghiusa niya sa Ginoo nga diin kita nangaon sa pulo sa Ginoo. Muna maghangyo ta sa Ginoo kay ang Ginoo pwede dili maluoy. Di ba? Kasi iyang gingon sa Roma chapter 9. Umana na kung gingon sa Roma chapter 9, mo bitaw na nga wala nila giwali ang mercy. Witir matter ng mercy. Ingon pa niya sa chapter 9 verse 18 to 15. For he said to Moses, I will have mercy on whom I will have mercy, and I will have compassion on whom I will have compassion. Gina niya si Moses, akong kaluyan tong akong gustong kaluyan. Ako tong compassion, o si compassion, kaluoy mang Japon eh. Upon I have compassion. Sa verse 16, so then it is not of him that willeth, nor of him that runneth, but of God that showeth mercy. Tanawa. So makaingon ka nga dili na imuhang kabubuton, willing ka nga ikaw nidagan lang. But ang Ginoo naghatag kano kaluoy nato nga ikaw mahimong Kristiyanon. So di ba? Ang Ginoo din naluoy nato nga mahimong tang Kristiyanon. Nidagan ta. Verse 17. For the scripture said unto Pharaoh, even for this same purpose have I raised thee up, that I might show my power in thee, and that my name might be declared through all the earth. Muna ang Ginoo nagbuot yun kung kinsa siya iyang gusto. Kung si Pero iyang gipataas, aron makita ang gahom sa Ginoo, siya ay nagbuot ng Pero nga din pugnan niya ang mga tao. Muna iyang gingon din siya ay nag-clear sa tanan. Manang gingon that my name might be declared throughout all the earth. Manang siya mo ay nagbuot. Kanang imong pagpangalagad ang Ginoo nagbuot ana. Tumutuo kang ang Ginoo nagbuot ana. Ani gyud diri. Pero kung wa ka nagtuo, nganong wa makukadto dito Lord. Ang Ginoo nagbuot nga di ka pagtuo. Kaya dili ka iya sa Ginoo. So verse 18 ingon pa niya, therefore hath he mercy on whom he will have mercy, and whom he harden, he will harden. Siya nagbuot niya itong yang gustong kaluyan. Mo nang mangayo tag mercy aron kita mo'y kaluyan sa Ginoo, dili tayo yun ang Ginoo naluoy na ato. Nya wa ka pangayo kaluoy. Mo bitaw na kani atong sacrifice and offering. Matod pa sa Ginoo, wala kayo na nga gidesire. Ang iyang gidesire, kung magdala magkag-offering ang sacrifice, ubanig mercy, nga din, mangayo pagkag-usap, kay kung imo nang yatag, simple, muingon ka, wala naman kuya ako, Lord. Mo bitaw na, Lord, ako ning yatag nimo. Panalangin ni pakukusab mo, nang yan ita din for mercy. Ang number 1 na itong pangayo ag mercy, nga din ang Ginoo dili mo tapos sa ato ang pagtuo. Mo na tong angay kadlukan nganong mahadlok ta sa Ginoo kanang mga tao wala ni pagtuo, di na nila bililon sa ila ang Sunday, di na bililon kanila ang adlaw sa Ginoo, di na bililon kanila ang pulong, di na bililon kanila ang kamatuoran, di na bililon kanila ang magwawali. Ngano man o gitapos man sa Ginoo ilang pagtuo, mo bitaw nang bantayan jud nato nga din ang ato ang pagtuo ihatag sa Ginoo. Patubuon sa Ginoo. Mo nang sa Lucas chapter 1 verse 50. Yung last verse na ni. Nanapa day si kanto dalas. Ingon pa sa Lucas chapter 1 verse 50, and his mercy is on them that fear him from generation to generation. Ang iya daw ang kaluoy ni atong mga nahadlok kaniya, kung wa ka nahadlok, wag kikaluoy sa Ginoo, wala bisa unsa ano pagampo pangayo sa Ginoo, kung naay kalisdanan moabot nimo, wa kay kahadlok. Diya na makita nimo kahadlok kung ikaw
Manang giingon, dili ka kadto sa balay sa Dios, di ka kadto sa adlaw sa Ginoo. Mana di mo mahadlok na di mo kanhid dinhi. Sa tinuod lang kaning adlaw ni iya ni sa Ginoo panalanginan ang mga tao. Matud pa niya dito sa ingon ni David sa Psalm chapter 20, iyang ipadala ang iyang tabang kay ngano man remember niya, ikaw nag-alad karong adlaw. Niya tanang desire nimo bisan asa ka mo ato ipadala na niya gikan out from the Zion. Muna iyang gingon. Kuna bitaw sa Isra chapter 9 verse 9. Muna nga nato kadlukan extended na lang niya ang mercy. Hebrews chapter 4 verse 16. Let us therefore come boldly into the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Sa panahon sa atong pagkinahanglan sa Ginoo, madawat nato ang grasya nga tabang unsay atong buhaton. Therefore, come boldly into the throne of grace, that we may obtain mercy, aron makabot nato ang mercy. Unang muanita sa throne of grace, ang adlaw sa Ginoo is a day of grace. Grace na sa Ginoo, munang naghatag siya og adlaw nato. Munang giingon nga ang tao mo dool, nga pa niya, all that ye labor and heavy laden, come unto me and I will give you rest. Munuol ta sa Ginoo boldly gayod, the throne of grace. Although si Kristo ang grasya, kanang grasya niya ihatag na niya katong naghangyo gayod sa mercy. Dili na ihatag niya kung dili ka mangayo og mercy sa Ginoo. Wa bitaw nang mimo ang prayer, have mercy on me, Lord, have mercy on me. Katong butang nga si Jesus Christ niya agi kay wa man siya kakita kung kinsa si Jesus Christ, nalabyan lang siya. O itong nisingit siya, have mercy on me, have mercy on me. Ina niya si Jesus Christ, ibadlong siya sa mga disipulo kong tao, saba dia. Suko si Jesus Christ, nga naman ninyong badlungo na siya. Ginuo ni Jesus Christ pagbalik, kinalabyan ba niya? Ya, nadunggan na niya, have mercy on me, have mercy on me. Son of David, mo itong ginuo niya, di ayaw niya ang mata. Nakakita siya, nalipay siya. Muna nga importante ang atong pagpangayog mercy. Ingon pa ni David sa Psalms 57 verse 1, be merciful unto me, O God, be merciful unto me. For my soul trusted in thee, yea, in the shadow of thy wings will I make my refuge until these calamities be overpassed. Tanawa. Hangtod nga, mula ba ning kalamidad sa iyang kinabuhi, be merciful on me. Be merciful mo na nga, mangayo kita mercy ka. Labi na nga nagtrust sa Ginoo, di ba? Si David, ningo pa niya, for my soul trusted in thee. Kaya ang akong kalag, nagsaligod sa imo ha. Kaloy imi, mo bitaw na nga din, kung magampong mo, ang iyo agad ang Ginoo, nga kaloy anta. Muna ang ikatulong matter, the weaker matter is faith. Mo ito kung gingon ka ng faith, looking unto Jesus, the author and the finisher of your faith, in Hebrews chapter 12 verse 2. Manang gingon looking unto Jesus. Nganong mutanaw man ta ka Jesus Christ? Kay siya ma ang naghatag og pagtuo sa tao. Dili man kita kung kita iyang gikaluyan nga hatag og pagtuo, nga kita na pagtuo, dili na ingon nga kay gigwalihan ka nituo ka. Kay ang Ginoo mo ay nagpabuta sa mga Israelites. Gi-blind nila. Mo bitaw na nga din atong tanawon si Jesus Christ by mercy. Kaya nga naman, basig tapuso niya, hinuon itong pagtuo, musugot mo, di mo mahadlok. Nga ni abot sa panahon, o wata pagkabalo, basta mingo po ninyo nga din kita, mga yung itag mercy sa Ginoo, kaya watay mahimo, kung wala ang Ginoo. Labi na nga kita nangalagad sa Ginoo, nagko sa Ginoo. Ang matter yun, a witty matter sa Ginoo is mercy and faith. Pinindog kang tanan. Samtang ta magtapos. Magamit ka sa kawit, nila pasalamat sa Panginoon.